Hi my dear brothers and sisters in Christ. Nako'y nakita kanina sa internet nga gusto na kong i-share sa inyo ha. Kung inyong nakita siguro nagunit ko og mineral water, no? Gaan, sayon siya gunitan. Pero kung ako ning permintig gunitan kadugayan, sakit sa kamot, hawoy ba? No, si kagunit ani bisan asa ka paingon imong daladalaon. Gawas nga sakit sa imong kamot, magkadugay makasakit sa imong kamot. Hasol pag dili ka makatrabaho og sakto. Imagine nimo madto ka sa trabaho, gadala ka ani naka sa opisina or asa ka trabaho, nakasakyanan, gadala ka sa balay, bisag galuto ka, nagdala ka ni, di ba? Hasol niya. Bisan gaan ra siya, pero sa kadugay nimong gunit, murag magkabugat siya, no? Magkahoy makasakit sa kamot. So hangtod nga sa may atong bahaton, so atong ibutang, di ba? So nganong gi-share na ko ni mga igsoon because kani daw mao do ni ang ato ang unforgiveness, resentment, mga grudges nato, no? Na kinahanglan natong i-let go, kinahanglan natong i-give up. Okay, ingon pa nila nga when we forgive, ang forgiveness daw dili daw na gift nato sa tawo nga atong gipasaylo, kundi gift nato sa atong kaugalingon. Ano man, because kung atong i-let go, sa may mahitabo, gi-free na to ang atong kaugalingon sa burdens, gi-free na to ang ato ang kaugalingon sa kahoy, sakit sa kamot, di ba? Sa kahasol, gi-free na to ang atong kaugalingon sa hasol. So that's why kinahanglan na to nga i-let go. And kung kinahanglan na to i-let go, brothers sisters in Christ, so dapat i-surrender na to sa Ginoo. Siya mo'y ihatag na to sa iyang mga kamot ang ato ang kuan, ang atong mga pagmahay, mga pasuko, mga pagdumot, bitterness sa life, surrender na to sa iya. Tapos unsa may mahitabo kung ato ning i-let go, so kung atong ibutang, let go na nato ang ato ang kana nga mga butang, di ba? Dili lang gift, dili lang niga, wala ka mahasol kung dili wala na kay gigunitan. Ang imong kamot pwede nimong gamiton to love, to help other people, o kung unsa kay gusto na kay buhaton sa imong kinabuhi. My dear brothers and sisters in Christ, Ginoo nagpadumdum nato kung doon na kay mga kasakit, kung doon na kay mga unforgiveness sa imoha, kasing-kasing, doon na kay mga pagmahay, mga kasuko, mga kaligot-got diha, i-surrender na sa Ginoo. Kay kanang tanan ihatag na to sa iya mga kamot, ug siya na bahala, anak, brothers sisters in Christ. So usbo na ko mga igsoon, doon na kay mga pagmahay, kaguol, kasuko, kaligot-got, time to let go, no? Ayaw nagdala-dalaha hangtod karon, kay basin baya og pila ka tuig na ka nagkunit ani, mga wala pagyapon ni buyan. Og ang reason nga nung dili ta maka buhat ang atong buhaton is si tagdalaan natay buhaton ba, di kay ta makabuhat og ayo kay gagunit man isa ka kamot nato ani. Pero kung ato na ibutang, free na ang atong kamot sa buhat sa angay natong buhaton sa atong kinabuhi. God bless you, brothers and sisters in Christ, ug salamat sa pagsunod sa akong video.